kay Cruz, Doministos, ang pagtawag sa Belangaman nga nasa kalangitan. Pinagsimana mo sa Ginoong Kristo, Master, ng Eskrado, uban sa imong mga pilatbong espiritu, o maangin sa kalangitan, uban sa pito kasiti ka arkangelis, o kanatong mga abyan, o kanatong mga espiritu sa tumatang sa dagsa, o kanatong maison, mayong buntag. Nasnanan magpasalamat kita sa Dios nga niya kita nga nakatambong kita sa gimbaton sa atong pagtulunan sa Sagrado Corazon Senior. Atong pasalamatan atong pagulaynon maison. O magpasalamat kita kanunay nga niya kita nga kanunay kita nagtuman. Mo kini ang pagtuman sa gimbaton sa Sagrado Corazon Senior nga dili nato kini kalimtan. Mutuman kita sa atong mga adunay kitay gipanumpaan. Unsa may klase nga pag-anda maison? Unsa man sa maison, material ba o spiritual? Ang pagpanganda maison dili sa material nga tumagi. Adunay pagpanganda maison tulo klase. Naingon ang kasulatan lawas, kalag, o espiritu. Muna dapat imo pangandaman may suon. Dili din sa kalibutanon nga pagpangandam. Una, naingon ang kasulatan may suon, ang pingin ninyo ang iyong templo sa Dios. Muna ang pagpangandam. Pingan nato ang templo sa Dios nga unsay templo sa Dios may suon mo atong lawas. Kina ang templo sa Dios dili nato ni abusaran. Una, sugo na sa Ginoo maison. Kanang sugo sa Ginoo maison, mo kana ang pag-agat kaninyo nga maoy mutabang sa inyong lawas mo ang templo sa Ginoo. Mo kana ang pagpangandam. Magsugod kita sa pagpaandam maison, paglingon. Pingan nato ang atong templo nga gihatag sa Dios kanato. Kana siya maison, pulong gid kana sa Ginoo nga angay nato pag-aampingan. Kana siya mo kana ang pagtabang kanato. Ikaduha, nga dili mapunta atong kalag sa impierno. Mo na ang pagpanganda maison nga espiritual. Nga dili mapunta ang atong kalag ngadto sa impierno mo ang ikaduhang kamatayon. Giingon pa nga buhay nga walang hanggan. Nga adunay eternal na moabot maison. Busa mutuman kita maison sa mga kasuguan sa Ginoo nga angay nato tumanon, nga supak nato kaniya. Ikatulo maison kinahanglan nga dili kita mokman kita sa sibo sa tong binuwatan. Di ta mokman sa makadaot nga mabot ka na to. Nagikan sa Dios nga mo ang espiritu. Mo ka na ang pagpanganda maison. Dapat kita adunay kitay kanunay koneksyon nga to sa Ginoo. Bisag asa kita paingon, safety kita kay gidadala nato ang kaluwasan na koneksyon kini ngadto sa Ginoo. Mo atong lawas, kalag ug espiritu. Kung wala kining tulo maigsoon, kung makalimot na kita ngadto sa Ginoo, pagahukman kita sa kadaot, mabot ang panahon. Unsay klase nga paghukman kita sa kadaot maigsoon? Una, mamatay ka sa imong mga bisyo, supak sa kabuton sa Dios. O mamatay ka sa dili patok ng panahon na dili pa untaangay. Kado may son, pagkamatay nimo din sa kalibutan, di ang tao namatay sa mga binuhatang dautan, aduna pa ikaduhang kamatayon may son nga mong silot. Dito ka mapunta sa impierno. Dagan mga sugo sa Ginoo may son nga angay nato tumanon, labi na sa mga minyo. Mambantayan mo ang pagpangandam. Katulo, mo ang espiritu nga kita aduna kitay koneksyon nga tus Ginoo sa panahon sa paghukom.
mapilian kita diya sa libros kinubuhi nga kita maluwas. Kay mobot ang panahon paghukman buhi o patay ang nining kalibutan na manaw ang tanan o magbago siya o bagong langit o bagong yuta. Ang tanan makasulod niya na walay hugaw nga makasulod sa gingarihan sa Dios. Mo kinapulong sa Dios. Lalay ko ng Dios o pasalamatan sa tanan.